Niyata sa Abril 27 sa Kapunon Magigsoona, no? Mga itong preparations panihapon 2026 Magigsunan. Okay, ano ito ang panihapon karon. Magtuwa ta, lauoy ta, gulay Magigsoona, no? Hey, ready na ang panihapon na to, no? Gulay, tinulang gulay, masarap ang buhay. Okay, ito na, asagol, no? Sa atong panihapon karon, ano yung itlog o ano yung batong, dayon bumbay gamay, luy apod o ngapoy pawala sa langsi, kining gitawag og limonsito o naisibes dahonan. Dayon, of course, ang kamatis kay palami sa sabaw, no? Para matamis ang sabaw. O di apoy palawot po, no? Dires pikas. Ang okra Magigsunan, di lang daganon kay maot po lawot kayo, no? O di apoy dahon, tawag o pitsay Magigsunan. Mao na itong panihapon karon. Okay, ito nang lutoon Magigsunan. Sugod na og luto sa atong panihapon. Sabaw na. Nya dayon halingan na karon. Pagbukal ni ilunod atong ato ang gulay, itong mga atong yandam mga gulay dito, atong ilunod dire. Dayon kay ukay tanawon kung sa iuna kay depende na sa gulay unsay gahi mo iuna na butang aron di malata, no. Nani ra ang una na tong ibutang, so gahi mo ni, no, kaning batong. Kani siya. Una na to ni ibutang. Gahi man ni siya. Kita eh. Dayon kaning kamatis parang muhumo ko, marang malami ang atong gulay, no. Tamis ang atong gulay. Marakuan na siya. Paano siya maluto ba? Singa na. Yang sunod, kini pahumot, mahumot-humot siya kana. Kuan, sibuyas dahonan. Dayon niya nang luya kay mahanghang. Singa mahalang og butang itong luy adaan, no. Kani lang kuan, kaning bumbay, parang mahumot. Okay kana siya. Dayon patang duga-duga kaning iuna ning gahi-gahi ba o gining nani kanay kani okra lawot sa sabaw. Unya na ni kay dali naman ni mahumok, no. Nya kani okay lang ni, dali ni sila. Ato sa nang palutoon sa nato ni, no. Ito yung sunod, bantay lang ninyo sa kung atong tapusang ibutang, no. Yung kani. Okay, mawala niya itong sundan karon. Lami na kayo ni, tangatog asin, di na itong bitsina, no, kay makadaot sa lawas, matod pa. Di kay matod pa, probe na yun na. Ang bitsin, makadaot o mapalabian, pero dandahan lang, okay lang, pero maayaw maglikay yun, no. Ato sang takuban, no, maluto siya. Takuban. Okay, so sunod ang uban pagka luto na ang mga gahi nga gulay, no. Okay. Luto na ang mga gahi nga gulay, no. Ato na pong isunod ang mga humok. Niya dali man maluto kaning dahon, no, kaning pitsay. Okay. Ana. Dayon kini umantay isda o matakadto merkado, kini na lang itlog, no, mantay isda. Pero okay ra kaayo ni, nutritious ya apang yapon ni, vitamina o kini nutritious ning gulay, no. Okay, ayos kayo ang panihapon natin ani kang mga kaibigan ko, di ba, mga amigo amiga, mga sapinganan ninyo nako. Okay, mo na niya kini ang isagon. Okay. Ayun, takuban na to, takuban. Kaon na to. Tangan to asin, yung dugay na to. O napaday nakalinta, no. Yeah. Kini. Luy pa hanghang, pa ahanghang. Kini ang ligo na kalinta, no. Dia pag yun. Paslom-aslom gamay. Pahumot-humot.
Monsito, yung kaon na taron. Asin na din dugay. Oh, kini mo'y last butang na to, last pulsyo. Asin. Dayon tilaw dayon. Oh, erips naghana. Kamay asin gay makaakidni. Okay. Ano? Una niya itong sabaw rong panihapon magaysuna, no? Okay. Okay. Testing o tilawan o unsay lami. Ang Tagalog pa, sarap. Tamang-tama. Okay. Salamat sa pagtanaw, no? Oh, bye.